Hello guys, maayong hapon natong tanan guys for today's vlog. Same as usual guys. Mag-watching TV. Mamili pa kung unsa ako ang salidahon. Kay nag-inusara na pili yung manang kay akong banana today nag-travel sila, tomorrow pa tumuuli sa hapon. So karong adlaw mag-inusara ako og ako ra po dire ang matulog uban sa kong mga dugidogs ug sa ko ang mga kitik-kitings. So karon kayo man ako sa mga bulahaton tanang tibuok hurot na nako gibuhat. Wala na lang nako gi-vlog guys kay balik-balik akong vlog. Kay ako ang vlog perme always maglimpyo, magchitiraon sa buhaton sa mga balay. So karon guys, diri na lang ko maglaro-laro ko nimo ang balay di ari, maglibot-libot ko di ari. Og kami ni Bots unya dapit musayo man to akong bots ako atong kantahan manayo ming duha ni bots kani akong mga dogi-dogs nga naa diri ana ra na sila mga tulog ra nang isa gabi langkad ang inday nako di ara. Dito na pud matulog akong banana guys sa kuan siguro sila karon murag sa Lapuyan o kay wa pa man nahuman ilang kuan dito Lapuyan, Margos ba or sa Sagon ba ana. Kay naabot naman ng iyahang bus guys. So travel na pud sila. Kay sunod semana holiday naman pud mo nang ilang gipaspasan ang ilahang to work. So karon mamili ko og akong lantawon pero pahinay na nato ang tingog kay ang sounds ma-copyright niya ta. Wala pa ako nakita guys ang katong mga violation ako sa akong Facebook. Ako pang pangitaon kay ngano na sa pinakatumoy guys kay kato nga kuan ako guys, kato nga video nako guys nga with sounds. Dugay na kaayo to tong last year pa to. Kato nga time guys dili pa ko vlogger ato. Pero natingala ko karon guys nganong na-appeal siya sa ako ang mga video sa pag-vlog. Mo na naka-violation nako karon. Ako pa tong pangitaonon guys nga para ma-perfect ang ako ang kuan para makon na ko akong earnings. Iko ka earnings guys kung dili na ko to mayroon sa akong mga violation kay ang ako ang kuan sa dashboard puro siya pula tungod sa akong violation guys. Pangitaon pa nako to para mawala ang akong violation. Akong gitan ako ganina guys is Pitrang Kabayo kato si Roderick. Muti original guys si Roderick katong Pitrang Kabayo. Ako siyang tiwason guys kay katawanan siya. Ako ang mong gipalong ang TV guys kay gakuan mo ko ganina guys nangita ko sa akong mga violation niya. Dili na ko matagad ang TV so sayang ang kuryente mo tong akong gipalong. Nang uban ako nga mga violation guys nakita na nako ang uban wala pa jud guys dagan kay kog violation guys mo nang puros pula ang pag-open ako sa akong dashboard puros gid siya pula guys. Tungod sa akong mga violation nambot na lang. Kani akong gilantaw ganina guys o din ako ani siyang i-continue. Painay nang nato guys kay ang sounds ma-violation ta. No to. Si Banana sige siya text kay mo tawag siya ko ayaw sa pagtawag kay na busy pa kog pangitas kong violation sakit na kong mata ug ulo. Nagamit ako antipara ganina guys kay akong mata mura na jud og mahulbot guys kasakit sa akong mata kay nagid sa pinakatumoy ang ako ang violation ay kapik ipangitaon mentag na ay shortcut nga kuan mga makita dayon niya wala ra ba gyud shortcut dili gyud siya makita dayon guys kinahanglan gyud siya ukay-ukayon oy. Maadto ta ni bots guys kay manayo mini bots. Ay sorry. Dani ra mo ha dili na mo gawas. Si bots ra dana ra mo. Na si bots tawag na to si bots kay. Botching. Bots ali. Sayo ta. Sayo. Ari ka mambo. Kay tagas mo na. Ari ka mambo. Ari ka mambo. Ari ka mambo. Ari ka mambo. Dagol sabat diha. Ari ka mambo. Mambo mambo. Sayo bots ali. Ari ka mambo. Ari ka mambo. Enjoy gapon siya guys. Iana na tabi para makita. Ikaw ba? Pagilom niya wala man ka saa. Karon umuha ka.
Laway kikambot sa wa kag unsa. Ari ka mambo. Ari ka mambo. Iyo, iyo, iyo. Iya, duyan siya guys. Kaya kini siya inganaon guys. Erika Mambo. Erika Mambo. Yen. Erika Mambo. Erika Mambo. Siyo. Di mo sayo si Bots. Same as usual guys, ang among gawas. Mingaw gyapon kaayo. Init kayo karong panahon na guys. Hala, kanang nagdugo-dugo man na imong kuan. Tiil. Na nagdugo nimo. Unsa nagdugo? Bi, tanaw na to, Bi. Unsay nagdugo, Bi? Ito yung nagdugo ni mo. Unsay nagdugo ni mo, Bots? Wala may nagdugo. Nagdugo ba? Eh, guys. Unsay nagdugo ni mo? With me, she will leave. Diyan na lang itong lagun. Hindi nagdugo ni mo, Bots. Hindi nagdugo ni mo, Bots. Wala na kasi sila kuto guys. Hindi pa rin itong yung last week nga. Dagan kasi sila kuto. Last week. Dagan kay dagko kay mga kuto guys. Karon wala na kaayo kuto si Bots. Lupad na yung mga kuto. Malhin na to sa laing lugar yung kuto guys. Matag ganang ko mo patay ani yung kuto dagkuan kaayo sino. Gan, saan nagdugo ni mo? Ha? Eh, nagdugo? Ano saan man? Wala man lagi. Eh, mga nasalaan na putugo. Awit ka, Mambo. Awit ka, Mambo niya. Stand up. Stand up. Stand up. Awit ka, Mambo. Awit ka, Mambo. Awit ka, Mambo. Ang bots ay makalingaw. Ako ang bots guys, makalingaw nga makalagot. Ara ka botsing ha. Makalingaw nga makalagot si Bots. Naitaw sa gawas guys na nag-ayo og kuan internet siguro na indaot internet diri sa mua. Unsa day na ilang kuan diya? Puyo. Mudot-dot man jud oy. Ano man ni oy? Mudot-dot gid siya guys. Agay dili siya gusto guys nga si Dagon makiglabing-labing nako. Gusto niya gusto ni Dudong Gamay siya ray maglibing-labing nako. Dili niya paduolon si Dagol nako guys. Dili niya paduolon si Dagol nako. Siya gusto ni Dudong Gamay siya ray maglabing-labing. Oh. Na. Ikaw. Selfish kayo ka ha. Inangayo. Saman? Ha? Lona? Kana inyong gikuanan dira mo na ilaha. Kanang ubos sa ganang gate di ana o kanang ubos yung hagdanan? Amo ay kaduhay katulo kanang dapit sa inyo ang gikuanan dira.
Mo na ka Raquel Lona. Naman yung anak diha. Ngutana sila guys, ug aha daw kang Raquel Lona. Ingko katong kanang gikuanan niyo hagdanan mo na. Nakuan siguro ang internet nilang ate na daot. Mo ilang gi paayo guro. Ako sa ni ibutang diri kay ayohon ako ang cortina. Ang mangga guys nga upat ka buok mao na lang ni ang nabilin usa na lang ka buok. Mangayo na pud mi sa among silingan og mangga ani guys kay usa na lang nabilin sa akong mangga. Ha, lamira ba king mangga guys. Bahala kung magsakit ang tiyan guys basta mukaon kong mangga guys si banana suko kay guys kitaguan man ning banana gabi guys. Dayon wala man kuming tingog niya hantod nagbunta guys. Mo to nga iyahang ipagawas og balik ingon siya nga magkaon daw kog luto daan ay akong muka og mangga. Kaya nagsakit daw akong tiyan gabi. Alam nga, di magsakit. Tulo ka mangga ang nahurot. Dagko kayo niya. Last na lang ni, oh. Kaya wala nga nagitaguan gabi, guys. Ah, hurot na. Wala na ko'y mangga karon. Na. Ipagawas kaya wala gitinggan. Uy, mukis si mami. Mukis ni mami. Mukis si mami. Kiss si mami. Kiss daw. Di siya gusto guys nga si Dagol makiglambing na ako. Gusto niya, siya rin makiglambing sa kuha. Guys, siya musugot si Dagon, mulambing sa kuha. Kiss na mami. Dong Dagol. Kiss si mami, diri. Yan, diri. Dili siya gusto nga si Dagol, mulambing-lambing siya lagi daw. Mut kay kung mga ero, guys. Ay. Amo mangguni silang ligoon permi guys. Nga no, modulog mangguni sa mo. Sulog. Munang amo ginaligo sila. Kay og taga-adlaw pa lang diri ang agas, guys. Ay. Taga-adlaw po ni maligo, salangan lang panalagsa kay madaot po ang irog halos taga-adlaw ligoon, magsakit man. Dundagol, alat dali dali. Dali oh. Dali, mami. Kani parte din langi nga sipat nga gara kani. Diwat sa papa ang kon ani batasan ani. Butan na to ni mangga ito kay ano ni dodong dito. Maglungag ko unya dapit guys kay ugutoman ko paniod to na nakoy kanon. Ayan na to dili raman siya as in against the light kay layo raman ang portahan og bintana. Mingaw kayo among lugar guys. Oy, agwantahon na lang kayo. Saan man naman mi diri nagapuyo. Mo naman ni among lugar guys. Ayaw. Ayaw ko sige ko. Agay. Dora man ni dula-dula. Kabalo na ko dong. Anong nag-ingon ana ka dong kay nakay pangayoon. Kay balo ingon ani ni siya guys. Basta naay pangayoon guys. Mo gara-gara dayon na siya. Pag yan ang makuha ang iyang gipangayo guys. Maundang na siya. Misa man. Aman si Kuan, si Rosel. Pangitaas si Rosel gato. Ikon si Rosel diri oh. Ni kay mo tan-or ba ni si Dari ani yung upload ni mami. Agay ba? Bataan ito si Pata. Uy, agay. Patis tanan. Agay, ito na ikus bangki. Kalau ito kung dodong gamay ay. Ina, hi guys. Kami ra ni Mami daani matulog unya guys. Among ubanan ubanan na mo si Mami guys kay wala man among daddy guys nag-travel man. Ubanan ko ani nila guys, sulod ni sila sa sulod. Akong husky mo sa gawas. Kani guys, sabaan kay ni guys, basta kung mga pag-umangkon, diri din mo hilom mo sige ra ni awa. Saba kay mong balay basta naay kaning mga tawo. Pero kami ra diri sa kumbana hilom kay ni siya.
Behave kay ni pero laing tao makita niya. Di gyud mo undang og aw-aw guys, magsigira gyud ni siya aw-aw. Lingog-ngog kay sakit sa dalunggan. Humot kaayo ay. Hapit na ba nahurot ang shampoo ani nila guys? Palitan na po na. Dira na po ni. Kaya gi-order na mo tong last time kay kuan man to 2 ka galon. Naabtan pud bayag kuan guys mga ang 2 ka galon guys naabtan og 3 ka bulan. 3 ka bulan, 2 ka bulan kapin. Emergency, emergency. Ato bang ito? Ato bang? Emergency, emergency. Humot eh. Humot man kayo ni sila guys, kaya naman ni sa sulod. Magawa sila, di araman dapit sa Monteres, mangihi, malibang, man. Nagpadula-dula, ano ko sa gawas, sulod na po. Yan, tapon, ligwas ang mga tiil, limpyo kaayo. No, limpyo kay tawag, whites. Tapo, whites, limpyo kay tawag, whites, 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 whites. Palangga kayo ni bataan eh. Na-mix naman ko ni embroidering guys, pero yan diri guys, unay pa ka labrador. Dato. Ay, Diyos ko Lord. Wala pa mi nakakons kong banaw, kato nakatawag kay. Di naman ako mag-vlog sa ako, aya ka panawag para wala ko yung nahon-naon. Kaya wala ra ba ko karosari ganin ang kadaw, karosari ko niya ako. Yag man lang pangaon guys, mag-rosary ko. Ako saan ko anong TV guys ha. Minta makaulit tong sayo ugma akong banana guys ay kay manglaag ni Robinson. Kay gusto lagi mi muka og KFC guys nya. Katong dito mi guys kay pati man daghanag tawo guys, Ginoo ko daghan kay taasa sa linya. Kay kanila ging pag-upang nag-open. Pero wala man ning laag ang pag-open jud kay pati daghanag tawo ning laag mi mga pagka tulo ka adlaw na. So, gikan sa pag-open, pagkatulog adlaw, ay mining adto daghan paghihapon kay tawo guys. Ang sa ubos intaw lang gaisano, mga BE, peoples, nga kuan, ang sitri, nga mingaw. Natanan sa Robinson. Ikaw doon, ala, pwede ba ya dito dalon mo dong? Sa Robinson dong, pwede mo makalaag sa Robinson dong. Magsanina din ka ato yung jacket, bitaw dong, katong nakuan ni mami, napalit ni mami nga. Naani siya sa nina guys, katong jacket, ang ngayon kay siya, pero ambot maigo pa ba ka niya karon kay katong ngatan, gamay-gamay pa man siya ato. Ngalang maigo. Bigay mang lipsticks man. Madto man to ko sa akong mama guys, mulaag unta ko dito nya kay gilaay man ko oy. Ning mata na akong Rosel. Ang Rosel na ako ning mata na, mo pay pagmasa to ng Rosel oh. Kiss dayon Rosel kiss. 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 Ayo, kiss lang. Ning mata na akong Rosel guys. Bismal ba ni kisan?
Smile. Ayun, suya dong. Masuya dayon ba? Dili ba na maayo magsuya-suya dong? Kung Rosel, yung mata na. Di ato ipakuan ang kamera para makita si Rosel. Ning mata ng kong Rosel nga guwapa ka ayo, palangga pa jud. Oh. Mata na siya. Ay, ning dungo na hinong kamera. Ayaw ba dong? No ba? Dungo ang kamera na. Ayaw ba dong? Nara si Rosel Gara po ni bata ay. Parang ko na simod ni Ron. Hawa ka. Hindi ka ning dungo na tong kamera o na. Unsa na ni? Pagpayo. Rosel. Hi, Rosel. Kaya na o. Ay! Bagong mata. Bagong mata siya, guys. Yeah, guys, dirira tataman kay taas ato ang na-vlog. So, salamat guys sa inyong suporta sa pag-like and share sa ako ang video. Ano po yun? Badang! Ay! Sa akong videos o sa inyong pag-follow sa ako ang Facebook page, Facebook account, Reels o TikTok. Salamat sa inyong suporta guys. Ilabaw na sa ako ang YouTube channel. Salamat sa inyong pag-subscribe guys. Nanaghan nagyud ang ako ang mga subscribers o ako ang mga supporters sa ako ang Facebook account o Facebook page. Thank you everyone sa inyong support at sa inyong dakong tabang. God bless ninyong tanan. Amping tang tanan. I love you all. God bless. Balik ha. Uyo ba? Sumanin siya. Uy! Okay ba? Tanawa guys. Wag yung batasan eh. Nano siya pa ngayon guys. Mga siya tong junk food. Wala naman sila ginapakaw junk food guys. Kaya magsuka ba? Sige na, babay na tas nilang guys. Oh, pitaas na tong video. Sige na, babay guys. Sige na. Babay Rosel. Babay na daw yung si Rosel. Bye. Agay.